So hi guys, for today's video guys is mamilo ta, mapagwapat sa tadaan ay tamilo. Char mamugong ta bitaw oy. So yung ani de ko mga range guys, sinina sa akong anak. So pilo lang na ako ni siya kay gagmay man kaayo. So ako lang itansya-tansyahon. So dapat po guys is same lang po siya og size sa pants og sa t-shirt. Kay para pag-arrange nato dili na lisod. Para sa mga mamis diha nga lisod ug butang silang drawer, so ingon ani lang pamaagi guys. Kaguman nato diha pilo guys is ibutan nato diri sa drawer, so ingon ani lang ang formahon guys.